Yo, what's up mga gaw? Mukbang tani gaw, saging og kanyo, ginamusgaw ba? Perte kini gaw. Kaon gani gaw? Og di ka mo kaon nani gaw, rich kid ka. Rich kid raman tong di mo kaon ginani pagkaon gaw. Yani gaw. Hmm? Uy, kalami. Hmm. May gaw. Tangang toppings gaw. Uy, tulo-tulo. Hmm. Hmm. May gaw. Hmm. Ay, nulog. Tulog sa buwas gaw. Hmm. Hmm. May gaw. Ano yung magkaon ginani gaw? Hmm? Kami ah. Kung tayo sa baw. Na. Hmm. Gaw. Sibuyas. Ano? Hmm? Hmm. Ano? Hmm? Ash bite. Hmm. Nga.